Lechon Rio. Lechon Bili. Kanera mo boss, paa. Rice. Bantog ra day dugay mo mahuman. Lahi man day nga paa inyong sudan. Karon. Kaya na naman ta diri sa Panglao, Bohol. Tuyo ko na to ni tibok dagat ha. Total wala man ni entrance diri. Ay sa bus. Mangaon sa siguro ta. Gutom na kayo. Unsay mangaon? Mangaon ta boss kay dili ta unaglagoy di gutom kayo. Kanang kaon makadaot na sa laag-laag. Lag sa una bago kaon. Kamo ba reklamador kay mo di ta mo swelduan ron. Sige pre, maglang na ta. Tara boss. Ani uy. Di na. O mo ni nakanindot diri sa Panglao kay daghan kay kag makita nga walop. Puti, piti-piti. Boss, atay, gutom na ko. Boss, gutom na kayo, boss. Sa mukha mga bata. Uy, aliragot. Boss, pasikat makayoy. Magaling kang kupal ka. Ay ba? Pasikat mo ni mga bataan ni. Uy, gutom na kayo, boss ko. Gutom na kayo ganina ron. O sige, ano na lang, isa na lang kabaktasan, mangita na yung pagkaunan. Tara na, dito na, dali, dali. Sumoto mga boss no, wala sa lailaing mabuhat kundi mo kuyog sa kwadri sa Panglao. Dili pa mangud ko gusto mo kaon. Gusto pa ko maglingaw-lingaw. Para sa kuha ang Panglao pinakasikat nga beach diri sa Bohol. Kaya aside sa free ang entrance, daghan pa jud kag nindot nga makitaan. Huwag mong subukan. お前はもう死んでいる。何？ O siya, basig nagtuo mo kanara mga nindot diri daghan bude sila klase-klase nga pagkaon nga pasok sa imong panlasa. Basta nalay sulod imong bulsa. Pero wala pa ko natagbaw, gusto pa na ko nilibuton diri mga boss mga sir. Kung gusto po day ka magdalag pasalubong pauli sa inyo ha, nabo diri mga souvenir. Sa sige na mo baktas-baktas aning dalan akong nabantayan nga kani akong duha ka kauban, sige naman lagunit sa ilang tiyan. Mura mag mga dudong dyan nga nangitag kan anan. Isa man. Kanina ra ta sigla ko lako di sa Panglao ba. Nagay ko manglaag sa galitan o bago ta mangaon. Gutom, boss ni Mantos. Ikaw, gutom na pug ka. Hindi kayo. Grabe reklamador, mangkay mo na ta dire para magtrabaho, manglaag. Kamo kay di mo kahulat. Di ni ka trabaho gutom. Katrabaho gutom. Nagutakot. Ay kaniyo pagkaunan man din eh. Og diri na mo nakita ng boss bang kananan. Purma pa lang sa tarpaulin, maglaway na kag taman-taman, mauna nga tara ato aning sudlan. Kay murag naglain na ang nawong sa akong mga kauban. Gitawag dayon ako ni ilang staff para mapangutana kung unsay sikat nga mga pagkaon nila diri kanang makamasa og budget friendly lang ba. Ug mao din ang sulod sa ilang menu na inasal paa, inasal pecho, barbecue, grilled pork and belly lechon. Ang nakanindot pa jud ani mga pagkauna kay less than 200 pesos ra. So I let them order sa ilang gusto. Total di man pud makapurdoy nilang presyo. So kay okay naman namong gi-order niya ako sa waiter nga please serve us this later. Palakpak ko dahil ni mga amaw. Murag nakasabot sa ko in English nga inamaw. Ayuso, gipakyaw ni bustanan. Gani no. Sa pag-abot atong mga bayhan na natingala ko ang mga amaw ni balhin man og lamisa. Atay man, namalhin man ang mga bata na. Murag nagduda na ko aning mga tirada nila ba. Alam ko nag-chase position sila. Masayag dili na agad sa dalay. Ang mga babae nag-order pong ilaha dire sa Boss Bang. So ila ko mga kauban. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Bakit na? Kakainin ko na. Ilabas ko na. Sudrara mo. Dera mo boss. Diyan kay Draa. Parang umiinit ah. Bisag kinsa ra jud makita nimo aning lugar kay dayuhanan man ni og turista. Wow! Pastilan ang nawong bayao, murag dili mo buhat og maayo. Wow! Grabe pre. Unsa naman yung trabaho aning kagutom ni samot. Speaking of makagutom, among gi-order na luto na. Mao na ginahinay na siya og lapag sa tagsa-tagsa namo kalamisa.
In fairness, ang shake nila diri alami kayo. Mura jog flavor og mangga ang mango. Nagsugod na sila kaon diri nga walay patawad. Labi na ni among kauban nga murag si kagawad. Pero murag lahi man ni ilang modus, dili man sila sa sudan nakafocus. Ano rin ba ni? Pagutan mo sa daw. Ano ko sa ba? Boss, only rice, boss? Only rice ni, only rice. Builo lang magkaon dira. Sakto, ano rin? Kabanata ni. Maulang po niyang naka-nice kay ang Boss Bangs only rice. Ug isa pa jud sa ilhanan nga worth it ning kakananan, ginadayon niyo dili basta-basta nga tao. Diri gani si Stephen Curry na ni udto. Gisudanan ra og barbecue. Kuot-kuotan dayon sa lubot. Tapas tang lamias pa ni udto. So kay Only Rice man, diri jud nila maipagawas ilang kahamalan. Unya kay naman po sila lechon belly diri, amo order pud ta. Ay, nailitsyon diri oh. Litsyon bili. Kanera mo, boss. Paa. Okay naman eh. Lami jud siguro ang paano kay sa ubang sudan dili naman mo gusto. Laina na baglarawan na ni akong mga kauban, gipanglamian siguro ni sila sa sudan. Pero kana nga sudan dili man na inyo ha, dira man na sa pikas lamisa, gipa-order bitaw mo ganina sa inyong gusto, dili mo. Pre na pa kay rice. Wala na, pre. Ulang pa sa kuha, kadugang ta. Rice. Pero grabe jud ning duha, bag-o pagali nag-rice na pod. Si auntie pod tawon, sige na lag sunod-sunod. Rice na pun. Wa na, si auntie na irita na ni ba? Ikaw ba naman pabalik-balikon og kalima? Bantay, mag-rice ko mo ha? Kung sa demo. Kung mura mag-dilit na normal yung kaon, sige rin mag-rice. Ganina pa mo nag-rice ba? Lamig kay lang. Oo, nabad trip na sa inyo itong sige sir og rice. Ila pabalik-balik ninyo, bago pa ni balik na po. Lamig mo kay lang sudan. Kung sa order ninyo di ay? Paa. Ah, Lamig kayo. Oh no! Bantog ra day dugay mo mahuman. Oh no! Lahi man day nga paay inyong sudan. Huna-huna ah. Maor na itulyo kan nga di mo mapulan. Mabusdik na lang na inyong tiyan. Nya, dili ka lamian. Lamig gani kaayo no. Mag-rice pa pag gani ko. Sana girl, manguling na tayo. Let's go. Let's go. Saan uli na? Minsan ang takbo ng buhay mo. Boss, busog na ko, boss. Dili sa ma'am. Dili na ko, ma'am. Dili ako. okay na ka boss. Okay na.